Ako si Jasmine. Ginaingon, ang gana nga bation sa lalaki o babae managsama ra. Kung ang lalaki makakita og babae nga bigot og paa, unya maibog dayon sila ilabi na og gwapa. Kami sa mga babae kung makakita og lalaki nga busok og dughan, unya dako og buktoy, madani sa gyud mi. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Kadugay ba ni Andy nga naabot uy? Igawas na lang ko din sa gawas among bahay, pero wa pa gid siya. Hello? Kanang lalaki sa unahan nga nag-short, nga wa magsinina. Kinsa na? Bago man na sa kong pananaw? Wow, kamatsyo, glawas. Oh, milingi sila ko. Huwag niya sa paingon din sa kong gibarukan. Nadi ka diha mag-istar sa ilang tisya? Oh, Oday. Nakita ko tidahan nga kong kapalitag bino. Inom ko gamay para pagkatuog ba. Ikab ko sa biyahe para pagkatuog lang ba. Diya sa unahan ay, doon ay tindahan diya nga naning daog ilim nun. Mo ba? Sige ha. Ano sa ko? Ayun na, day. Pwedeng makikila-ila ni mo? Ako na si Martin. Ikaw? Tawagan lang ko, Jasmine, Martin. Ay, day. Dako ako pasalamat yun nga. Ikailan ako. Guwapa ka. Oh. Ikaw din si Jasmine? Oo. Sige ha. Sige ha. Alis ako ha. Day Jasmine. Sige, Martin. Padayan lang. Bye. Ito, uy. Kagwapo tawa na, uy. Unya macho kay Glawes. Ug ang iyang atubangain. Kabagal. Klaro kay nga dako. Do, uy. Ninduta tawa na, uy. Jasmine! Oh, si Andy na kining niya. Nagdugay man yung tawahan na, uy. Lapas naman og maayo sa oras ka magkasabutan. Ay, lagi. Nalangay ko og abot. Kaya nadugay man gud si mama og abot sa bahay gikan nang umpra sa syudad. Di mo na siya mo sugot nga biyaan ang bahay nga way tao. Kay daghan ko nung akyat bahay diya sa among lugar. Kaha? Basta nasangit ka sa laing babae, mong nadugay kang naabot. Sangit ba, Uroy? Nganong mulingi pa man ko og lain nga naa naman ka nga akong uyab? Ako ra ba, Andy? Doon ako nadunggan bahay ni mo. Ano sa may nadunggan mo ba nako? Nakadungog kog tabi nga ikaw, doon ay laing uyab. Ha? Ha? Nga naman, ikat man ang kilay ni mo, di tinuod? Kinsa ba gutang balhibo ulog ba nga nagtabian na oy? Kay piloton kung baba na niya. Ako noon, Andy, wa pa man sagoy katungod nga mugaw ni mo, kay di pa man ta kasal, uyab pa man ta. Pero oras ka mamatugan ko nga may lain kang uyab, di ko mugamot ni mo mangitap kog laing uyab. Day Jasmine. Ansa? Ay, lagi gaw. Doon ay laing uyab ng imong uyab nga si Andy. Di ay ha, may lain na siyang uyab. Ay, oy. Dili ni butang-butang ang tanan kong gisulti. Kay ang iyang giuyab, akong amiga si Lourdes. Di ay ha. Sige gaw, dad ako nga tus na himutangan anang babay hanabi. Uy, nga naman gaw. Imo siyang awayon? Imong bugnoon? Uy, ayaw, uy. Sa lalaki nga, nanguyab niya nga, nagpatuo nga wa siya'y uyab. Dili ko mangaway gaw. Gusto ko lang sa taon ang tinuod. Gusto ko nga ako mismo makadungog nga iyang uyab si Andy. Tanada yun ka, Berto. Dahil ako sa himutangan anang Lourdes. So, tinuod ka di ay ang tanan. Kaya nga naman di ay. Parente mo sa kong uyab na si Andy, ha? Uwaday mo makauyon nga akong iyang nauyab. Buutan ba kay ko? Di ko binuangan si Andy. Mahalon ko siya sama siyang pagmahal na ako. Kanain ipasalik ko ni mo. Dili ko kadugo si Andy. Ay? Dili may paryente. Oh? Apan ako usab siya nga hinigugma. Oh? O ako'y unas iyang kinabuhi. Unsa? Si Andy nga akong uyab? Imusab nga uyab? Tinuod ba kinangtanan mo gisulti, ha? Tinuod ba? Tinuod ang akong gisulti. O ang imong higala ang mupamatuod, ana. Si Berto, kay ako siyang ikagaw. Tinuod ang tanan niyang gisulti, dahil Lourdes. Uyab ni Gaw Jasmine si Andy.
Kun mao, iya lang di ko gibakakan. Iya ko ngiilan. Yun masulti pa siya na ako nga mayuyap na di siya. Di mahitabong suktan ko siya. Mangingilat siyang dako. Iya na rin akong gihilaptan. Kadaghan naming gakuan. Ayaw lang kabalakan. Dili ko na siya bawion gikan nimo. Imo na siya. Ay, salamat. Ako na siyang ihatag nimo, Lourdes. Unsa? Imo nang gibuwagan si Andy kay may lain ng uyab. O, ma. Og si Martin, ma, ang gwapo nga lalaki nga bagong nagpuyo din sa atong sitio. Mamisita siya na ako karang gabi eh. Og sugton ko na siya, ma. Sugton ko si Martin. Tinuod ka? Di, Jasmine? Gisugot ko ni mo? O, Martin. Tungod kayo sa una ko pang pagkakita nimo, nakagusto na mo ko nimo. Pero kuan, Pero, unsa day? Ha? Martin, di na ba ako virgin? Makadagkan ako mahilapti sa una na akong uyab. Pero may bitan na. Ha? Okay na eh. Sure? Hindi ko kadungog na. May problema na. Ang importante nga, nagkauyab ta. Di ko isa pa yan nga, dili ka na virgin. Og ba dayon, manuroy ta day. Magdita, da Jasmine. May haggan mo, babe. Di pa kaayo. Ay, nanak, cute. Kaya di naman ko virgin. Sus. Sa parak ka na ra. Para ko virgin pa ni. Kanina. Umuna ko akong brave ha. Hindi ada hihikap pa din eh. Hala. Kada ko. Lagi. Tay pasa ha. Ha? Ano naman? Maiko ka na din sa ako, tin. Sis. Basig buhuot na, oy. Ano na mong tabi, oy. Bibila pa. Ano? Kini. Agay, kasakit anak din, oy. Agay, di na They just mean na. May naitabo kidamo ni Martin atong hikayoy na. Haskang sakita noon. Pero diyang iya kong giusban nawa ang sakit. Ang nipulino, ang grabe na nga kalami. Mga mga kasama ang kaagi ni Jasmine, diniling tulumanon. What's the style? Grabe nga kalami ang mipole style. Kinamaw sa gilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.